Na. Ako si Dato Gabriel Sayad sa Barangay Tribal Chieftain sa Barangay Santo Niño, lungsod sa Talaingod. Ako nagpasalamat kay kuan ko nga ni kandidato si Sir Aling Kapuyan sa Senado. Bosa kining wanay maunan nagpasalamat ko kay nanay makatutok sa amo isip sa Senado diri sa ancestral domain nga nahimo diri sa lungsod sa Talaingod, Kapalong o Santo Tomas. So mao na nga kami nagakuan gyud nga maning kamot nga maka tabang kang Sir Aling Kapuyan uban sa among mga sakop diri sa lungsod sa Talaingod o Kapalong o Santo Tomas. So kana lang ang akong dako ang akong pasalamat tungod kay kun ikaw mudaog lang makadaog tungod sa pagsuporta sa katawhan diri sa Mindanao. Akong panginauton nga nanamay kakuanan kung unsa ang mga maynungdanon nga among ipaabot sa iya sa kang Sir Aling Kapuyan kung siya ana sa Senado.